Gi-anunsyo sa Presidential Task Force on Media Security kon PT Foams ang identity sa tulo ka mga suspitsado nga nipusil patay sa radio broadcaster nga si Juan DJ Johnny Walker humalon sa Calamba, Misamis Occidental ngadtong Nobyembre 5, 2023. Sa iyang report kang Executive Secretary Lucas Bersamin, Secretary Jesus Crispin Rimulya ug Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil, gila ni PT Foams Executive Director Undersecretary Paul Gutierrez ang mga suspect nga sila alias Ricky, Buboy ug Inting. Sumala ni Yusek Gutierrez, resulta kini sa pagpaningkamot sa Philippine National Police ug sa Administrasyong Marcos aron mailhan ang mga responsable sa kamatayon sa broadcaster nga si Humalon ug aron mahatagan kini og hustisya. So yung kay alias Ricky, na-file na ito as early as November 16. And then before New Year, base sa positive identification ng mga witness na nasa proteksyon ng ating SITG, ay na-file naman yung kay alias Inteng at saka alias Boboy bago yung bagong taon. Sa pakigpulong ni Yusek Gutierrez kang Police Major General Eric Noble, ang PNP Directorate for Investigation and Detection Management ug ang Police Colonel Dwight Monato, ang Police Director sa Misamis Occidental ug Special Investigation Task Group Johnny Walker Ground Commander, gisaysay niini nga napasaka na ang kasong murder ug theft sa Provincial Prosecutor's Office batok sa mga suspect. Dugang ni Yusek Gutierrez nga sa ulahing impormasyon nga nadawat sa PT Foams, ulahing namatan sa Zamboanga del Norte ug Misamis Oriental ang gawas nun pa nga mga suspect. Nagpabilin nga upat ka mga anggulo ang ginalantaw sa kapulisan sa pagpusil patay kang Humalon. For the moment, we continue to maintain yung apat na anggulo na nakita ng ating mga investigador. And we will make a final conclusion pagka na-arrest ang isa itong tatlong suspect na ito. No? So ang mga motibo ditong nakikita nga natin ay unang-una yung land dispute, yung local na politika, away sa negosyo, at saka yung personal motive between Humalon and maybe some of the suspects. Gikan sa 3.5 million pesos, misaka na sa 3.7 million pesos ang reward sa makatudlo ug makahatag og impormasyon sa mga suspect. Human bidugang og tag 100,000 pesos ang PT Foams ug ang Presidential Anti-Organized Crime Commission. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.